Sus atoy. Yung brother mo ka? Frank ka na siya nga. Wala igoy paglaong niya. Pangitaon mo na naglain. Ba? Ay. Atoy? Oo. Atoy ha? Kailan mo ka to? Gamayon? Oo. Bapon? Oo na. Bulan-bulan ang buhok? Mau ginagabuyan ng ipita? Oo, maaw ko. Ano mo sige mo sa buko niya? Wala, ganahan ako niya. Ganahan ka niya? Oo. Pero ang putoy, nga di siya ganahan ako. Di siya ganahan mo? Di. Sa kagwapa ni mo di siya ganahan? Di, ang buhok. Muli ka siya ni mo? Oo. Budagan siya ganahan? Pero ma-challenge ba ako, no? Kanang, likayan ko ba? Mas ganahan dyan noon ko. Pero, saan man, hindi ko siya ganahan ako. Dako na problema eh. Pero ako, tapang ko liwanag, kaya ganahan ka. Basta magkatabang tayo, sige. Sus ako dahil, ako dahil lulong. Ako ng lulong ha. Lovely day. Ako, hilig ako ng matabang na ng mga bagina. Kaya natin tabangan. Nakagusto siya sa babae. Pag tabang ako niya, wala ang babae na. Kana gusto ko kana ko. Kailangan ko ba? Sige na yun. Kana si Ato hindi na lang magsidagan mo. Palayo. Badoon na. Oo, hindi ka na badoon mo. Magsige na pangita. Ikaw na siya nagsidagan na na. Isa man na. Ada. Kinahan lang kagimay. Nagbilang man sa toy. Barato Roy. Testing pa man ka. Naman ko yung mga retail dito nga ginagmay. 500 lang sa iba. Sige, sige na. Sige. May taon ko na. Gawin. Basta, okay kay ka? Pero wag para ba ko kwarta, noy? Ay sus. Patangan na sana ako. Kay narabit ako dito nagabang ilang atoy. Lovely ba din ah? Sige, 500 pero may utang mo rin mo ha. 800 na. Wala sa danan niyo. Hindi ko makanan. Okay kayo eh. Sige na, sige. Sige ha. Yan eh. Ning abot mo ni ato eh. Istorya ka niya. Yan ay bangko. I-spray ni mo ni. Pagkasimhot ka na siya ato eh. Muana ka na siya ato. Lovely. Kasi nakatimaho ka ba? Lovely. Nakabantay ka ba? Manangay ko na. Sige. Ha? I-spray na rin mo ni. Oh, sige. Nandun ka ha? Sige, pero kunya na nakalibayran na. Oo. Sige, tara. Hindi po mga hanin, noy. Oh, ihatot na kasi nyo ha. Yawi. Nakay-plate ron. Na. Ito na, ihatot ka. Hop. Bago pa mong kukuha ni Gord, sideline. Pwede na ako. Kailang, mga abot rin ito saya. Isyuha ka matay pangos. Pero tutay na. Kuya, pag-inay sa Lagi, das pag Hello, Day Nadet! Day, kumusta naman ka, Day? Tita, asa man si Joven? Asa man gini siya? Si Juvin, Day? Nawa ko kay Baw, asa ron to sila kay nagkuyog po itong siyang amahan. Nangita lagi itahon itong ikapuno sa inyong kasal, Day. Nagstorya man gud mi pagyaging adlaw, ningon siya nga naningkamot lagi daw siya nga madayon ng kasal, naningkamot siya mangitag kwarta, tabang siya ninyo pero karon di na sad siya makontak. Ay, busy lagi in town, Day. Uy, pertigyong. Busy ha karon sa akong anak. Magsige na lang og lakaw. Ay, ka na lagi na problema. Usay among ikapuno alang sa inyong kasal. Ay ayaw na tita. Ay nako ninyo lipat-lipata, ay nako ninyo iladilara. Klaro naman kaayo ba? Nga murag wa gyud na siya plano magpakasal nako. Unsa man prangkahid ako ninyo? Makasal mi or di? Uy, makasal in town mo, Day. Uy, makasal. Madayon ang inyong kasal, Day. Pasila, Day, luoy na mga taong kaayong akong bana in town sa Pilimon. Gani kay, wa na itol ganay in town.
luto og manok uy ano lang jud may mahalinan. Mao na, kaya magpa-fried pa manggod mo. Ningon bitaw kung ako nalay mo gasto. Ay naday di man ta kabuot ni Jobinday kay bawo ka naday. Laki gud siya may pride ba? Wala gusto siya nga siya mo gasto kay siya may laki. Oh, nga nung nagpasalig-salig man mga kamo. Pasensya kayo tita hangay nga ni nagigug sinultian pero gisapot nagyug ko. Wa nagig ko kauyon. Una ako mo ni offer nga ako mo gasto tanan. Wa na dayon. Karon ni offer mo nga kamo. Di na sad madayon kay nagkalisod na sa mo nang financials manok. Day, pero kay bawo mo ka day ka nang pila ra magutang ginansya sa manok. Day kay ito nga manok malandaan day. Magsige nagreklamo sa Pilipon kay mahal karon ang manok niyo man labas pa. Igamong gamay rig taon ang ginansya day mo nang dugay taon-taon pag yun ang makatigom yun para sa iyong kasal. Pastilan day, duhay hindi ka buka kong problema day. Ang una day, wata. Unsa man? Oh, sige una kwarta unsa may kaduha? Ang ikaduha na kong problema, day, ni Jobin. Di pastilan, ni bataa, day, uy, pagkawak yun, buot. Magsige lang uglaag, nga ibawi siya nga kaslunon mo. Magsige uglakaw. Sus, di ko na ako mapungan o pundos, bay. Wala na problema, di mo ng bataa, day. So sa may sunod, sa pamailain. Ay, kukuanday ba? Ani ning kanang musulti na lang ko ni Musting mo oday, ha? Ay, kuwan na problema, kuwan ng bataan, day, kay kuwan manggod ka ng, bang, naas sila ang babaeng nagustuhan. Unsa? Kinsa man jud yung higog ba? Kinsa man jud ang bayhana ba? Ay, makalagot tayong bataan, day. Uy, pagkadaghas babae kalibutan, day. Ang diya pag-unaitan, ang among silingan. Ay, pasilan, nagkagutyo kong maayo, day. Kay, ayaw na, ang alam ko sa mong silingan ni akong kontra. Si kinsa lagi na tita? Inyo ra man na silingan dugay na day mo nakahibawaan na niya. Inyo ra kung giululuhan. Kinsa man na? Ay, kukuan, day, kanang, dugay ko nakasulti ni mo, day, kay kanang, pasilan, may kong masagod ko ni mo, good, kay, niya uman, masuko niya sa Jubin po, gang sulti ko ni mo. Unsa? Sa dugay na giday mo nakahibaw. Nya wa jud ninyo sa tii. Aw, so kung di naman lang tayo ni madayong kasala, iuli na lang to tanang gihatag nako tita ha. So nakalista to. Ah? Ay, pasilan, imo gyud ang gilista? Ang tanan gyud? Pasilan, day, kaning inani ni, kanang, ako sa natong lukaton, day, kaya ako mo itong giprenda. Bawion ko na anhaw na ko sa inyo. Iuli to ninyo. Ha? Ang imong gipanghatag? Imong bawion? Halakan, day. Basta tita, iuli na ninyo. Kung musurrender na gid mo, iuli na ninyo. Paon ko na tanan ako nahatag. Oo, sige, day, sige, day. Oo, day, ako na lang itong iuli. Papanikamutan lang ito na kumalukat to, day. Kinaprenda man. Lagi. Iuli ito na mo. Yang na si Juven nga di na magpakita na ko ha kay kun di na hiluan jud ko na siya. Ha? Imong hiluan? Uy, day! Na, ako presohon, igain na ko sa Jubin sa amo, day. Aron di mo magkita, kaya aron di mo mahiluan. Goodbye. Bye.